Pa, salamat sa tanan. Una-una sa pagpadako sa akwa nga bisan sa kalisod naningkamot gayud mo nga makahuman lang kog eskwela. I love you, Mama and Papa. Thank you. Oy munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghak. Salamat sa tanan. Usab sa imong pagbalingkam mo para sa ako. Ang kabalo na dyan. Kayo ba'y aalalayan at kakahindi? Pag lumuluhay patatahanin. Ano siya, meron nun, ma'am? Kano siya, ma'am? 25,000 to, ma'am. Balas ka. Eagles Flower Shop, delivering happiness. Ay, good morning, ma'am. Jean, narindain. Nalam may kuwan mo, ma'am? Hindi ko sa kuwan mo, LYR. Matutod lang may appliances, ma'am ba? Washing mo, nag-TV, ma'am. Na-flat screen. Kaya naghana na mo TV ano? Ut diri mo nagikuan, ma'am. Ikaw mas Jean narindain. Kuan ano siya, meron nun, ma'am? Kasabot na kikuana ba? Kuan siya, ma'am? 25,000 po na. Balas ka. Sabot na ba na daw kiram? Appliances mo guni siya, ma'am. Sa una, wala ko ni kwarta. Ito talaga deliver ni mga nanay kuan. Kuan mo siya, si Udim ko siya. Ang kuan, ma'am. Order ka ni, ma'am. Alam mo ito siya order. Dabi sa'yo nag-order. May pabayaran. Wala ko kabalo kay ang nakapangalan Regine Arindain lang, man. Kabasagan, ihatod lang na sa kabasagan. Mawin naka-address. Balik ko lang ano. Wala naman yung kuan. Kasi nag-order. Kuan mo, ma'am. Ginagawa Salami Hindi mo rin siya pwede kuan, ma'am. Salami daw mo babayad. Anam na yung bayad, ma'am. Dili na mo kuwan, ma'am? May kuan. May nag-order. Sa may nag-order. Di, kung wala ko ka nag-order, ma'am, umuha mo na ka pangalan, isa po kayo, magpataka lang kung may hatod dire. Hindi pwede nga magpangalan naglain. Kasi yaman ko nakapangalan niya, ang naka-address po kay kabasagan yun. Ay, saan mo ni ma'am? Nautang ngayon ay kahit tagnawa. Isa po kayo, ma'am, nga nilang may dire, huwag ka nang wala ituyo. Bitanan. Oo. Tinudad yun ang tinudad yun. Ang saan kasing tinudong nga, tuyo doon. Tuyo doon na, ma'am. Kadang. May human naman yan na doon. Bao naman ni ma'am nila. Wala man may itakuan. Si Oli. Sige ma'am, papelmahon na natin ka ma'am. Para dili na nimo ma-receive ang imong gi-order tapos ma-blacklist na ka sa LYR. Hindi na kakautang. Sige lang, perma lang mi. Perma na lang ka. Dali ma'am, dali ma'am. Adoran ka ma'am. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Surprise! Ito na nga. Maing buntag sa tanan. Happy 46th birthday, ma'am. Pagkailaila day mi, ako day si Mirna, Yunel og si James. We are from EM Bigos Flower Shop. Ania kami karon aron maghatod sa pas-surpresa ni Cinder. Naa ba kay idea, ma'am, kung kinsay naghatag ani? Kailain, isang ko lang itong uyang. Sure na jud, ma'am. Basig kanya. Siguro. Yay! Aron atong mabalaan. Nasi ay mensahe, ma'am, pero una na ko basahon, magkanta sa uta og happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Make a wish and blow your candle, ma'am. Bili mo.
Happy birthday, ma'am. Naininsahe ang sender, ma'am. Mga basahon. Happy 46th birthday, mama. Na-surprise ka o wala? Ha ha ha. Salamat sa tanang sakripisyo o pagpaningkamot ninyo ni Papa. Makahuman lang ko og eskwela. Wala ko dili karon og dili tungod ninyo ni Papa. Ma, pa, salamat sa tanan. Una-una sa pagpadako sa akwa nga bisan sa kalisod naningkamot gayud mo nga makahuman lang kog eskwela. Kamo ang akong inspirasyon sa akong pagpaningkamot. Himsog lang permi sa panglawas akong ampo, ma. Bisan layo ko sa inyo, ha? Pero doon ako permi sa inyong lughan. I love you, Mama and Papa. Thank you. Again, happy 46th birthday, Mama. Mauto yan mensahe, ma. Ang sayo mo, mensahe kay Ma'am Karon. Sa akong asawa, ma'am, happy birthday. I hope na tagaan pag ako may panglawas. So, many more birthday to come. Happy birthday. Hello, birthday kiss, brother. Birthday kiss. Birthday kiss daw, birthday. Birthday kiss daw. Happy birthday. Maminsahin mo sa mong anak na nag-birthday karon, ma. Dagan salamat nga naabot siya nining pagidara. At ginang makaban siya niya. Thank you. Okay. So, ikaw, ma'am, unsa may mga istorya nimo sa imong anak nga tagaan ug halaga ug maayo ang imong adlaw na tawhan? Speechless ka. Hindi na po sweet. Ay, sweet. Salamat. Salamat, Nak, sa imong paan. Ipadala din na among i-surprise. Salamat. Ang big effort. Salamat sa tanan. Usab sa imong pagpaningkam mo. Para sa ako. Kabalo na dyan. Ganina pa dyan kung kadlaw na surprise. Pero surprise na yan. Pero surprise na hapon. Kurat kayo inyong mga patabo. Papa sa ako. Salamat. Happy Ash. So, mo na lang, ma'am. Ina, ma'am, request na sa mga anak. Wala lang daw, nag-disco God? Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doola serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilang taktika kaysa permero iprang kanila pero sa ending kalit kang masorpresa kay grabe ka bungga ang giandam nila sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doola serbisyon ang Bigos Flower Shop lang doola